Kaping 50 ka mga damang o wild spider nga nasakmit atol sa anti-gambling operation sa otoridad gibuhian sa DNR Region 12 sa Kalasangan sa Glan, Sarangani. Gipangunahan sa DNR 12 ang pagbuhi sa 51 ka mga damang o wild spider sa Kalasangan sa Glan, Sarangani ni adtong November 29. Ang maong mga damang gi-turn over sa mga buhatan gikan sa Glan Municipal Police Station atol sa gipahigayong anti-gambling operation niini atong November 24 sa Purok Santo Niño, Barangay Ilaya sa Glan, Sarangani. Atol sa operasyon, 5 kalalaki ang nasikop. Posible matud ba nga ipang derby kini sa mga suspetsado nga usa ka kalapasan sa RA 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Wala na sila mihatag og pahayag. Matud sa DNR 12, ang maong klase sa damang, hugot sab nga ginabawal dakpon sanglit na lakip kini sa klase sa insekto nga nagabalansa sa ecosystem isip natural predator of insect pest. Busa pa dayon sa pag-awag ang buhatan nga protektahan kini.